Igsoon usara gyud ang angay nato nga dangpan dinhi sa kalibutan aron atong maangkon ang tinuod nga kaluwasan, aron ang atong kinabuhi makaangkon og tinuod nga kagawasan, makaangkon og tinuod nga kasiguruhan. Mao lang gayud ang Dios igsoon ug wala nay lain pa. Isaias 45 bersikulo 22. Dangop kanako aron maluwas kamo, katawhan sa tibuok kalibutan, kay ako mao ang Ginoo ug wala nay lain. Mao na igsoon wala na gid kitay lain nga dangpan, wala na kitay lain nga alagaran, wala kitay lain nga simbahon, ug wala kitay lain nga dayigon, kundili ang Dios lang gayon. Tod kay ingon ang iyang pulong, dangop kita kaniya ug ang kaluwasan atong maangkon. Gusto ka igsoon nga ang kaluwasan imong maangkon? Dangop nga matinud-anon sa Ginoo. Tod kay ang Ginoo buhata gayud kanimo og ganti kung ikaw matinud-anon ngadto kaniya. Apan kung ang imong pagdangop ngadto sa Ginoo igsoon, dili ka na matinud-anon, dili nimo maangkon ang tinuod nga ganti. Tod kay gusto sa Dios nga modangop kaniya nga matinud-anon, nga kinasing-kasing, nga wala kay lain nga simbahon kundili siya lang. Wala kay laing gipasidunggan, wala kay laing gialagaran kundili siya lang. Apan kung aduna kay lain nga gialagaran dinhi sa kalibutan, kung nagpadala ka sa buhat sa demonyo dinhi sa kalibutan, ang imong pag-alagad sa Ginoo dili gayud kinasing-kasing. Tud kay imo mang gipadayunan ang tanang hunahuna nga dili maayo, ang tanang buhat sa demonyo nga dili maayo, ang tanang tentasyon o mapagtintal sa demonyo sa imong kinabuhi, imo man usab kining gihatagan og bili. Apan hatagi og bili ang kabubuton sa Ginoo. Hatagi og importansya igsoon ang pag-alagad, ang pagtuo ug ang pagsimba ngadto sa Ginoo, ug ang kasiguruhan ug ang kaluwasan imo gayud nga maangkon sa imong tibuok kinabuhi. Amen. God bless sa tanan.